itom? Ha? Oh, magsikig lili sa ilok. Ito mailok ni Mama, be? Ha? Hala, unsa manana din na, oy, itom lagi. Ito mailok ni Mama langga. Ha? Ito mailok ni Mama. Halo. Love Lula. Ah, netanaw na yun ni Lula na. Ha? Netanaw na yun ni Lula. Ay, chachod. Love. Love lang nga ni Lula na. Ah. Nasaman mo anak si Lola? Bebe? Nasaman mo anak si Lola? Ha? Mingaw na ikaw ni Lola? Oo. Anong wala lagi na sa mood mag-stalk? Ha? Sa mood mag-storya. Tok na, be. Be, doon ka si Lola, be. Doon ka si Lola, be. Doon ka si Lola, be. Magtok ang bata. Ano na, sige man nagpamira ng sinina ni Mama. Oy, suksok ka sa ilok. Ipasuksok ka na sa ilok. Oh, nasuko. Asa naman ang bata? Unsa na, be? Ilok nga itom. Nga namang magsige man nagkont sa ilok ni Mama, oy. Ha? Nasuko na lagi na. Okay. Madidi guro na. Sige pa ni pa, oh. Mama, di na ba ilok na? Itabi na. Dong, Gidi. Ngano sige ganig tanaw sa ilok, oy? Ano sige ba nagtanong ilok? Ano man na? Ito man na. Gidi. Oh. Oh. Ano ba, Gidi? Ay, kikistori siyang Mama. Oo, Gidi ka? Ha? Ito ba? Ano sige ba nagtanong sa ilok? Ha? Kaingon siguro siya og Didi kay itom. Excuse me. Beautiful eyes dong. Beautiful eyes me. Ano naman? Ha? Ano man na? Gusto ka mag-didi? Oo. Muna lang o. Nasa tirasin. Wala tagda si Lola, oy. Huwag man mo kita ka di mong lula. Di ka matagaag komisyon. Gusto na siya makikistorya sa imo, ha? Lola? Hindi si Lola, babe. Unsa naman na imong kamera day, di naman maklaro si Bibi. Ay. Kanahay ka sa buna? Kanahay ka sa buna, no? No? Unsa naman ang naong ana day natabunan naman. Liho ka nimong kamera, oy. Ana ra. Oh. Ganahan ka sa muna? Ha? No, hindi ko gaganahan sa reaction. Di na maklaro yang naong. Ana. Oh, giusab na pod. Ganahan Ana lang. Ha? Ano lang? Ganahan ka? Mula. Mula. Nansa day mo Didi lagi na day. Da. Didi ka? Dito. Di. Didi ka? Kikistorya siya mo. Oh, mo Didi lagi na nak. Oh, tanawa. Yang ihungit. Pansakin na si mong Didi. Awa. Dul ka? Dul ka? Idol gamay daw. Idol gamay balayo ra po kay ka eh. Dul ka? Itanaw na siya. Ano sa nabi? Ah. Idol day. Kay post mama ha pag Idol day. Idol day. Real pag post. Dili lagi. Idol kanino. Awa. Perti paning kamot do. Awa. Oh, di lagi. Hello. Day, di na kung makita yung
ilok ni mama. Gigutom ka ni Nano, gimingaw na sa mo ang didi. Ay, gigutom di ay. Aroy, gigutom. Oh. Sige, beautiful eyes. Beautiful eyes, beautiful eyes. Oh. Uy, asus, uy. Oh, ito. Ay. Tanaw lagi ka, ha? Tanaw lagi ka? Imong mama, imong lula sige video, maglaro atong tutoy dira, ah. Na, mabiral. No? No. Hindi si Lola, dili i-post, no? Dili i-post, no? Nagdula raman na may. Ah. Lupa gani. Hindi ako ng mata, sige pa-cute. Oo. Tanaw ka ni mama, no? Hoy, Ano ka? day ko na day. Imo ra man ang pasagdan matukma.